Sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch o Drug Enforcement Units sa Cebu Provincial Police Office atol sa buy-bus operation nga gipahigan sa sitio Manggahan, Barangay Kansong, Dakbayan sa Talisay kagabi. Si Chona Carion sa report. Nasikop sa buy-bus operation mao si Mark Tapis, 35 anyos, kinsa mo'y subject nga positibong napalitan og gituhang shabu gamit ang 16,000 pesos nga buy-bus money. Lakip sa nasikop mao iyang mga kauban nga sila si Jerry Rigodos, 33 anyos, Rene Rabanis, 44 anyos ug Rosel Dacayana, 27 anyos. Nasakmit sa kapulisan ang mga pinakiting shabu gikan sa mga dinakpan nga gibadabanang mobalor og 1.7 million pesos. Lakip sa nasakmit maong 10,000 pesos nga gituhang halin sa pagpamaligya o gidiling drogas, drug paraphernalia o weighing scale. Sa mausab nga operasyon, nakasakmit ang kapulisan og 2 ka unit sa video carrera machines. Way pamahayag ang mga dinakpan. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.